Naa ba mo'y isig katawo? Kanang imong tupad, unsa man na, isig katawo o isig kahayop? Kung ang asawa magsige nag-ingos bana, "Ikaw ang animala ka," unsa man na? Isig katawo pa na niya o isig ka animal? Oh, daghang higayon nga di na ta kaila nga isig katawo diay na. Usahay ato manganlag ikang animala ka, ikang yawaa ka, ikang pistiha ka. Ana, mga piste na na sila, kanang pist ba? Mga yawa, dili na tao atong tan-aw. Nya kamo, pirmi ba ninyong makit-an nga isig katao ang inyong kuyog sa balay o usahay maanimal sad? Usahay tao man tuod, pero ang ihingahan sad, "Ikang buanga ka." Tao sad nga buang, dili sad isig katao. So bantayan ni nato kay mao diay ni ang makapalangit, kay ang isyu karon dinhi, nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod, "Unsay akong buhaton aron ko malangit?" Ang ending point sa ilang pagtinudlo ay si Kristo misintro nga higugmaa ang imong isig katao sama gyud sa imong kaugalingon. Nya karon, ug atong tan-awon ning example ni Kristo, kaning the Good Samaritan, sa tao nga gitulis, kadto bang gitulis nga tao ba? Ang iyang isig katao kadtong naluoy niya. Kadtong nitan-aw lang, pari ra ba tong gauna, tan-aw ra, saylo ra sad. Ang sunod, kadtong Levita, kanang nag-serve sa pari, ni saylo ra pod. Ang kadtong Samarianhon, by race, racial enemy to sa mga Hudiyo. Ang gitulis, Hudiyo, ang naagi, ang iyang kaaway by race. Kana bang kontra na gid sila ba? Mura na ron og Russia ug ang Ukraine. Mura ginana ba, ang gitulis Ukrainian, ang naagi Russian. Ana, unsa may buhaton unta to sa Samarianhon? Tiwasan. Ah, buang-buang ka, kaaway tika, dukdukon tika diya. Ana, unto? Pero unsa may gibuhat sa Samarianhon? Iyang gi hatag unsay gikinahanglan sa gitulisan nga mao ang pag-atiman, pag-rescue niya. Gitabang siya aron dili mamatay kay maoy panginahanglan sa gitulisan. So ang gitulisan nakakita og naka-feel siya nga kining naagi isig katawo ni nako. Dili ni siya tulisan. Dili ni siya yawa. Dili ni siya animal. Tao ni siya. Ana. Kamo, sa inyong paminaw, kanang inyong mga silingan, maka-feel ka na nga tao mo? Ang tanan gyud ba? Tanan gyud ninyong silingan. Kana kahang mga standby, nga na bang mga way trabaho? Kana mga sigilag pangayo, mangawat pa, musuyo pa. Naka-feel ka sila nga kitang gasigig simba isig katao nila? Kanang mga piniriso, kanang gipriso ba, nas prisuhan. Ayun la, daghang kita mga piniriso dire. Bisag kana na lang na asliluan Municipal Jail. Naka-feel ka sila nga kitang nagsigig simba dinhi sa San Vicente Ferrer isig katao? Naka-feel oy kay kada buwan, karon bag-o na sarong buwan, kada ikatulong Martes, maningkamot kita nga moadto mumisa ug muhatag nilag pagkaon. Gasto kita nag average karon sa kasaka naman pamaliton, mga 50 to 60,000 ang atong gastoon para sa ilang pagkaon didto nga magmisa, aron lang gyud maka-feel sila nga isig katao sila nato. Ana, naningkamot ta ba? Ang ato kang mga parokyano dinhi, kanang mga pobre kayo nga di gani moduol og simbahan, wa gani kaila unsaon unsay mga programa dinhi sa itong simbahan kay ilog sa panginabuhi, hapit na gay dili kakaon, moadto pa bag simbahan? Wa gani mihapit atop, wa gani mihapit bongbong. Naka-feel ka sila nga kita dinhing ni simbahan isig katao ta nila? Ana ning kamot sa taana muna karong buwan na inig pista nato karon sang kuan Segunda Patron, karong petsa 29 aning buwana para sa Mahal nga Birhen Santos nga Rosario. Ha, manghatag na sa tag mga bugas. Gahapon meeting ni sa Chapel Federation ng naiuban, ingon ang among pagpanghatag, pader, kadto ra sang moaktibo og apil sa misa diha sa kapilya or mga kalihukas kapilya, unahon to namo. Katong dili mo apil, awahin na lang to na sobra. Nako, sakto man sa dinoon. Sa mga pobre man sa ding nangapil, pader. Ana. Nako, mao ba? Sige yung kwenta-kwenta nga ning hangyo gyud ko nila. Nako, kung mahimo lang gyud, bisag di pa mo apil, bisag dili pa Katoliko, basta lisod kay kahimtang, kadto unaha. Kana bang literally lisod, kadto'y unaha. Unyag naay sobra, kadtong aktibo sa kapilya o aktibo simbahan mo isunod og hatag. Unaha gito kadtong literally kita gid nato sa atong mga mata galisod yun. Bahala nagwa na kaila nato or nagsigi nagdaot nato. Unaha gitog hatag. Bahala nag mga suko ng aktibo diha simbahan, nganong katoy giuna nga wa man ay simba-simba, di man na Katoliko na, bahala na kana mo'y unaha. Mao ni ang gipakita sa Good Samaritan. Wa niya unaha ang iyang panghuna, ang iyang kaugalingon or ang iyang mga igsuon diya. Kadto yung nanginahanglan, wa siya kaila, pero kita niya kani kaaway ni namo by race, pero nanginahanglan man, unahon ko ni, way siguro ini kaayo ani, patyon pa ko ani. Oh, di ba? Oh, na siya. Hilingi ako nun na imong tupad. Ing na, sawan, sunod ka na. Mao na, kamong wa kaila, wa man ako, wa sa ko kaila sa kaning mga pobre gid dinhi tibok natong parokya. Mga 2,000 na sila atong sigihag hatag. 2,000, pero hibaw ko mosobra pa na. Karon inig pista 2,500. Maligya tag slot Mother Mary's Transforming Love. MMTL angan sa atong slot. Nganong Transforming Love man? Aron mga usab ning atong paagis paghigugma, kay usahay gud sige ra tag higugma anang naang mga tao nga nahigugma sad nato. Nindot ng gugma nga unahon gyud ang nanginahanglan, the least ones. Matud pa ni Kristo, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rinako. Una, salamat kaayo sa mga namalit. As of yesterday, ang atong MMTL na natay halin nga 632 slots. Pakpakan na to. Special slot ni. Pero napay 4,368 nga palitonon. Tag 500 raman. Ato ning hotdon deg palit kay mahimo na tang Good Samaritan. Unya, ang kanira deng mga kabos na tong kaigsuonan ang nanginahanglan. Ang pinakakabos karon ang atong parokya. Ngano man, gusto tang magtukod og kumbinto, naa pa gid tay mga social halls nga gamiton og mga opisina sa atong organisasyon nga mao gyoy gikinahanglan kaayo sa usa ka parokya nga naa ta ani maong facility. Oh, mo na maligya pod ta og DUPS na Divine Unity, Prosperity and Satisfaction. Kung makighigal, makig isig katawo ta sa individual person, makig-isig katawo sad ta sa institutional person. Gitawag ni nato og juridical person. Kana bang grupos mga tao nga mao ang parokya, ang simbahan. Mo na pamalit sad mog slot na kaninon mahal-mahal na ni, tag 1,000 man ni atong DOPS. As of yesterday, na natay halin nga 7,591 slots. Oh, pakpak na sad. Pero naapay 47,409 slots nga kuwang. Nagkinahanglan ra ta og 47,000 nga mopalit og tagsa ka slot. 47,000 ka mga Good Samaritans. Hilingi ay mong tupad. Inagusto ka mahimong Good Samaritan? Ha? Ubay-ubay na biya. Kamo diyang mga online parishioner. Mao bitaw na nga katong akong giwali nga naa tay usa ka igsuon dinhi, usa sa ato mga parokyano nga naka-feel siya nga niya may dako-dakong grasya nga gihatag sa Ginoo namo. Ni desisyon sila nga mopalit og 1,000 ka slots. Nan nga ana ato tong pakpakag usabon. Ang Ginoo ray nasayod ato o giunsa pagtandog ang ilang kasing-kasing. Usa ra gyud feeling tungod kay dako kay mig nahadawat sa Ginoo nga grasya, dili necessarily material eh, ordinaryo ra man sad ni sila mga tao, pero igo na nga rason nga moingon sila, ipakita sa namo ang among gugma sa simbahan kaysa kanang magsige ra kita sa atong kaugalingon ba. Ug mauna siya ang dalan padulong sa kaluwasan. Si San Pablo diri sa unang pagbasa, ingon siya, ayaw usab-usaba ang ebanghelyo. Ayaw usab-usaba kay naa ra bay uban mo usab sa ebanghelyo. Siya witness sa ebanghelyo nga hinatag ni Kristo, dili gikan sa tao. Ug unsa man ang ebanghelyo? Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Kung musugod na kag ingon, "Adi sa kumuhatag niya kay siguruon ko ning ako." Tabla ra sad nga wa nimo tagai ang imong kaugalingon o gugma sa imong pagdaot, sa imong pagdagmal, sa imong pagbaliwala, pagsalikway sa imong isig katawo, tabla ra sad nga imong gisalikway, gidagmalan ang imong kaugalingon. Paragod anang uban, ingon dayon, "Di ko ni paagian ang akong yuta kay private property ni." Ingka pwede ka og imo lang ng tagaan o agianan makasud ng sakyanan sa imong silingan. "Ah, ako gud ang yuta. Di ko ni paagian." Ah, di ba? Mao man na. Hoy. No. Karon, ang pangutana, anha ra ba gyud ka moagi sa imong yuta? Di ba ka moagi sa laing yuta? Ug ang imong yuta niya dinhi San Vicente Ferrer, ug moadto ka sa Liloan proper, pila ka buok yuta ang imong giagian nga dili imo? Awa gud nimo ibatasan. Sa imong yuta di ka paagi, pero sige kag agi sa laing yuta. Sige kag subay anang karsada, pero di nimo pakarsadaan, di nimo palutsas karsada ang imong yuta. Nya sige kag subay anang karsada, abot pa ka ngadto south, manuroy ngadto. Sige subay anang karsada, wa ka maghuna-huna pila ka buok ang nitabang nimo para maabot ka didto sa imong destinasyon nga paagion kas ilang yuta. Nya ikaw daw kay kas imong yuta, kinsang ginuhua ang mopasod nimo anag langit? Giila ka nga igsuon sa imong mga silingan mo nang gipaagi ka sa ilang agianan. Ikaw dili mo ila nila nga niila nimo nga imong igsuon. Ikaw nga igsuon, giila nga igsuon, dili mo ila nila nga igsuon. Buang-buang ka, di ka tao, iro ka, pakanon mamaak pa. Manindog ta mga tao.